Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalom. Okay. Today is Sunday niya. Di ata karon dapit sa atubangan sa barangay Agbanga. Mao ni ag portion sa Canigao Island ang paraiso sa lungsod sa Matalom nga nag-atubang sa kuan. Nag-atubang sa kuan man sa kilid sa Canigao Island kung diin pwede tang magligo diri guys unya mamunit utag sagbot guys sa ato ang basura diri. Okay mo ni guys ata sa portion nga kuan lami ligo-ilugoan po diri guys niya mamunit basura guys. Katong ganahan mosuroy ha, katong mosuroy sa Canigao Island. Welcome mong tanan dire nga mobisita sa amuhang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay. Mamunita guys. Manita mga plastic guys na. Okay, kaning pamuniton. Niya mga growing guys na itong kuan ba ya, mga hatag mga plastic na guys na ano ba sa'yo na da ano itong basura guys nga di okay kadtong kuan mo bisita sa Canigao Island. Welcome mong tanan nga mo kuan dere. Tegang mga di ani makuan sa mga dapin-daplin guys. Itong mga basura ba. Guys, itong mga kuan. Yes. Ano yan guys ba? Mag guys na mga kuwan. Kaya maka-distract man siya guys. Maka-kuan ba? Okay na. Tagang kuwan. Kaya guys na. Galing yan diba? Hindi dayon. Itong isod sa itong kuwan guys. Atong ipadayon ang ato ang advokasya ang pagpanguha o basura diri sa Canigao Island. Okay. Isa. Sa mga ano ba? Ato gayong tabangan. Ako manghinaot sa mga turista pod nga. Dili ta magpatakag kuan guys. Kaya importante dud ang kalimpyo sa usa ka lugar. Kung diin atong ipabilin ang kalimpyo ini. Guys. Guys. Oops. Kani guys. Ang mga plastic na. Isod sa atong sound. Every week na itong buhatong guys nga karon day kanang kuanton October 2023 iko live diri sa Canigao Island ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Guys tuning okay, nga doon na putas ko guys siya sa lahi nga portion monig sa
sa kilid dapit guys. At bang sa kuan ba? At bang sa tabaang kuan. Okay, ato aning ibalik nga buhaton para matabangan ang turismo diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, mana guys. Ang chichirya guys. Mas nindot ang area nga ang guys limpyo. Paringan ni guys, ibigay. Mani atong buhaton, atohang advokasya ang pagtabang sa turismo dere sa lungsod sa Matalom. Okay. Bisan sa paman sa ginagmay nga paagi, bahin pas mga basura at murag korek guys no. Murag tarong Pinoy daw. Magpaybili atong ipadayon ang kalimpyo sa ato ang isla. Okay? Eco live dire sa Canigao Island. O dire sa tanga portion. Sa kanira nga ba? Uning pamuniton guys para limpyo ang area. Okay. Katong ganahan mo suroy sa Canigao Island. Welcome mong tanan diri ha nga mo bisita unya. Mo tan-aw nya kuan. Today is Sunday nya data sa atbang portion. Okay guys, guys na. Okay. Okay. Ako mang hinaot nga ato gayong bisitahon ang Matalom Tourist Destination. Today is Sunday niya iko live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay. November Oy. Wa dito ra ang gikon. Dila pulo ba na dia?